Enggak, kinsa si ano? Nico. Kinsa si Nico? Ikaw? Nag-order ka sapatos sa Shopee? Gamay pa man day ka? Ha? Naka-order sa Shopee? Sapatos o bag? Ma'am, deliver na mo yung order sa Shopee nga ano, sapatos o bag. Bali ano, 2,000, wala pa na bayaran. Wala, sa iyo bayad ano. 2,000 lang ga. 2,000. Iyo bayad eh. Na kay pambayad? Si Lolo. Na pambayad si Lolo. Wala kay bayad. Dalon na lang ka na mo. Okay. Si ate lang bayad eh. Ate na lang. Wala kay bayad. Si ate na lang nimo among dalon para nami ano, igugas plato sa balay. Der mong kagod og sapatos ug bag. Mao nang hatod namo dire. Dali lang ga, kuha sa tong sapatos nimo ug bag dali. Ali tay. Dili mo hila kay dili lang ka namo kuhaon na. Si ate na lang among kuhaon kay ano, para naay magugas plato sa amo maglungag. Naway mo sapatos lang oh. Naway mo sapatos oh. Surprise! Happy birthday! Nico, oh. Nico, nagkakwarta si Nico, oh. Kung naikwarta si Nico, naapoy kwarta si tatay. Naikwarta si tatay, oh. Belated happy birthday. Naay mensahe para sa imuha. Lang namo nga i-greet ka o belated happy birthday. Daghan ming mga butang nga gustong isulti nimo sa personal, pero giunahan mi og kaulaw. Siguro tungod dili ta ing ana kaduol sa usag-usa. Pero bisan pa man sa luyo anang tanan, bisag kanus-a wala ka nagkulang namo isip usa ka amahan. Dili man nimo mahatag namo ang among mga kinahanglan, wala pod ka nagkulang sa pagtudlo o pagdisiplina sa amoa. Pag kayo minimo papang, mahal ka namo, mahal ta ka. Mahal ka namo, dili man namo maingon sa imuha sa personal. No doubt, you're the best father. Again, belated happy birthday, Papa. I love you so much. Sana manatili kang malusog at masigla. Gikan sa imong duha ka anak nga naa sa Saudi Arabia. Tess and Bunso. Gikan kay Ma'am Tess og sa Bunso. Tapos si Nico, na-message si Mama, maminaw ha. Ha? Anak, happy 9th birthday. Good health always. Padayon sa pagpaningkamot sa pag-eskwela. Bata pa ka, wala na kayo taka na atiman kay gibiyaan ta ka. Naglakaw ko bisag asa para malimtan nako ang memories namo sa imong papa. Lolo og lola lang nimo ang nagatiman nimo. Grabe kaayo ilang sakripisyo. Nagkita ta dako naka og halos dili nako nimo mailhan nga imuhang mama. Hangtod sa wala na imuhang lola, grabe kaayo nimo nakahilak. Nagdesisyon ko nga mulakaw sa Maynila ngita og trabaho kay lisod kaayo ta. Nag-apply pud kog abroad bisag gamay lang akong kahibalo. Gikaya nako ang tanan anak para sa inyo ha. Bisag lisod kaayo among accommodation, halos dili nako masabtan ang uban. Kaluoy sa Ginoo na nang imuhang mama sa abroad. Nak, grabe kaayo nako nga kalipay nga nakaadto ko diri. Nak, unta nagustuhan nimo og happy ka sa akong gamay nga surprise. Mahal kaayo ta mo nga ako ang mga anak. Again, happy birthday nak. Enjoy your day. I love you. I miss you so much from Mama, all the way from Saudi. Oy, gikan kay Mama. Naminaw si Nico wala. Unsa ingon kay Mama lang ga? Sige, unsa ingon kay Mama? Oh, gipadaan ka ni Mama og ano oh, daghang handa oh, paborito nimo fried chicken, spaghetti. Unsa ingon kay Mama? Speechless. Sige na, mag-thank you lang kay Mama. Ikaw na lang, tay. Ay, salamat. Ingasa si Mama ay, I love you, ma. I love you sa kay Mama. Ito bang ba? Ilak ko. Sige, ay lang pugsa tay. Ikaw na lang tay, unsay kasulti nimo sa imong anak tay? Ha?
salamat. Kung ano. Oh. Yan ka po sa aswan. Setihan ko niya. Sige. Katora tay. Ikaw lang ga. Gina, usab. Saingon kay mama. Nasa speechless na siya. Sige, dili na lang pugson si Nico, no. Magkanta lang tag happy birthday. Happy birthday to you. Ano mo kanta? Di ka ka-okay. Tay, dungan mo ni ano tay, Nico. Make a wish and blow your candle. Sige. Hey, happy birthday. Yes. Tay, happy birthday ninyong duha. Nalipay ka gang? Nalipay kasi ipadala ni mama? Uy, hindi na maghilak ha. Luha na sa kalipay. Okay, happy birthday. Palakpakan natin sila.